Sunan sa kamalipang gatakna sa pagtuon ala kanatong tanan. Welcome na usab sa lesson study nga ato pagaymuon dining matawong gatakna sa gabi sa Martes, and today is September 15, 2020. O nga sa dili pa kita magkapadayon sa unahan, buot mo na ako nga hangyoon alang sa usa ka pagampo. Amahan na mo nga naka sa mga langit nining matawong gatakna sa gabi no Dios, nagahangyo kami nga ikaw magapakig-uban kanamo karon sa among pagtuon. Puna kami sa langiton nga kahibalo ug pagpanabot sa imong balaan nga mga pulong. Kini tanan among ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang uluhan sa atong Sabbath School lesson karon gatakna sa gabihon is Revelations End Time Message. Ang katapusan nga mga mensahe nga makita nato dinhi sa libro sa Pinadayag. Now hinumduman nato mga kaigsunan that unfortunately dunay pipila ka mga magtutudlo karon sa balang nga kasulatan, pipila tingali ka mga maghuwali nga ginatudlo nila nga ang balang nga kasulatan or in particular ang Book of Revelation is something that cannot be easily understood. Para nila ang libro sa Pinadayag maayo lang siya para nga makakuha kita mga information mahitungod sa pagkagamhanan sa Ginoo sa katapusan nga mga panahon, pero wala gayud nila ginahatagan og pagtagad nga daghan sa mga mensahe nga naa dinha sa libro sa Pinadayag nagahisgot gayud sa kung unsa man ang gisaad sa Ginoo nga kadaugan alang kanato. Kontrary kini sa pipila ka mga salida o pipila ka mga show nga usahay do na pay pipila ka mga pagtag-an nato, di ba? I-guess pa nato unsa kay posible nga mahitabo o resulta ni ini nga sugilanon. Pero sa balang nga kasulatan mga kaigsunan pinagi sa libro sa Pinadayag, do na nakitay enough information, pipila ka mga pagpadayag nga gisulti sa Ginoo that yes, mo undergo kita o pipila ka mga kalisdanan, doon ay pipila ka mga struggles nga atong atubangon, pero in the end, we will become victorious pinaagi sa tabang sa Ginoo. Mao man gani nga dinhi in particular sa chapter 14 mga kaigsunan, gina-consider ni siya nga epicenter sa Book of Revelation, pinakasentro nga dapat nato hatagan og pagtagad. Mao kini ang analogy nga gigamit sa Ginoo dili lamang sa mga mensahe sa mga manulunda, kundi kining analogy usab mahitungod sa iyang duol na nga pagbalik. O ang simbolismo mga kaigsunan mabasa nato dinhi sa Pinadayag 14 mga bersikulo 14 ngadto sa 20 atong basahon. Ingon siya sa verse 14, "And I look and behold a white cloud, and upon the cloud one sat like unto the Son of Man, having his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle." So ingon ana paghulagway ni Juan, no, sumala siyang pananawon ang pagbalik sa Ginoo. Nagalingkod siya dinha sa mga panganod, unya do na siya sikel o do na siya garab dinha sa iya nga kamot. And another angel came out of the temple crying with a loud voice to him that sat on the cloud, "Thrust in thy sickle and reap, for the time is come for thee to reap, for the harvest of the earth is ripe." And he that sat on the cloud thrust in his sickle on the earth, and the earth was reaped. So kung imong tanawon mga kaigsunan, ang pinakatumong dinhi mao nga gihulagway ang kalibutan sa katapusan nga mga panahon nga alaniho na. Angay nagyud siya nga i-harvest o nga kini nga pag-harvest mga kaigsunan wala nagapasabot nga dunay kamatay alang sa katawhan sa Ginoo, kun dili mao ning panahon nga sadiin iyan ang dadon ang iyang mga katawhan dito sa iyang langiton nga puloy-anan, mahitabo kini sa iyang ikaduha nga pag-anhi dinhi sa kalibutan. And then, on the other hand, diri usab sa verses 19 and 20, akong basahon sa katapusan, "And the angel thrust in his sickle into the earth, and gathered the vine of the earth, and cast it into the great winepress of the wrath of God. And the winepress was trodden without the city, and blood came out of the winepress, even unto the horse bridles, by the space of 1,600 furlongs." Ang budi pasabot niini nga mga bersikulo mga kaigsunan mao nga dunay pag-harvest, dunay pagkuha sa Ginoo sa iyang mga katawhan nga mga matarong, at the same time duna usab paglaglag nga giandam niya niadto mga katawhan nga gisimuluhan sa mga overripe na nga mga grapes. Budi pasabot dili na sila angay nga hatagan og tsansa kana tungod sa mga choices usab nga ilang gihimo. So dinhi sa libro sa Pinadayag dunay duha ka mga extreme ways nga makita nato dinhi mga kaigsunan. I mean opposite ways nga makita nato dinhi. Makita nato dinhi ang tanan nga mga matarong sa tuo nga bahin, unya ang tanan pud nga mga dautan sa wala nga bahin. Sa uban nga mga passages sa balang nga kasulatan, sa uban nga mga libro makita nato dito nga nagkauban ra og pagpuyo niini nga kalibutan ang mga matarong dautan. Mao bitaw nga ang admonition sa Ginoo, yes, we are in the world but we are not of the world. Magpadayon ta nga magdan-ag niini nga kalibutan. Dili nato tugutan nga maimpluwensyahan kita sa mga buluhaton sa kalibutan. Pero dinhi sa libro sa Pinadayag, doon na klaro nga polarity dinhi between sa good and evil mga kaigsunan. At the same time,
Kini usab nga chapter 14 sa Revelation, do na usab sa special message no and reminder alang sa mga katawan sa Ginoo or the so-called the Seventh-day Adventist Church members. Tungod kay kita isip nga mga tinugyanan no as remnant unya gitugyanan kita niini katapusan nga mga mensahe alang sa kalibutan. Hinumduman nato nga we are not simply to read or to gaze no, dili lang nga magbasa lang ta unya mutan-aw ta sa mga paghitabo sa palibot, kundi dili mo take part ta mga kaigsuonan. Tungod kay gusto sa Ginoo nga bation nato ang urgency ni ining mensahe sa Ginoo dili lamang sa paghukom nga umaabot apan ipahatod nato sa uban nga mga katawhan o sa tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan ang mensahe sa Ginoo sa kaluwasan ug ang iyang gahom sa pagluwas nato gikan sa gapo sa sala. Sa katapusan, Evangelism pages 119 and 120 ingon din ni Ellen White, in a special sense, Seventh-day Adventists have been set in the world as a watchmen and light bearers. Hinumduman nato mga kaigsunan ha, kita mao'y tagbantay o nagadala sa suga. Isip nga magbalantay mga kaigsunan, kung doon ay pipila ka mga alarming situation nga ato nakita, dili maningon nga nahimo tang himantayon, pero dapat ni nato nga kuhaon ng attention sa mao nga mga individual o sa mao nga mga grupo to let them know nga kung ilang ipadayon ang mao nga buluhaton, surely consequences or judgment will be received by them. So kini nga mga buluhaton mga kaigsunan usa kini kabalaan nga trust nga gihatag sa Ginoo nga dapat nato hatagan og pagtagad. Dili nato dado ang mensahe nga makafa-flatter lang sa tawo, kundi dili dado nato ang direct present truth may tungod sa tinuod nga kahimtang karon sa tawo diha sa gugma sa atong Ginoo. To them has been entrusted the last warning for a perishing world. On them is shining wonderful light from the Word of God. They have been given a work of the most solemn import, the proclamation of the first, second, and third angels' messages. Mao ni ang atong responsibilidad mga kaigsunan nga kini nga klase sa mga katungdanan wala kini nasangat lang alang sa atong mga pastors, mga evangelists, mga layman ug uban pa, kundi alang kini sa tanan nga mga katawhan sa kalibutan. There is no other work of so great importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. Karon do naman tay daghan nga mga kabalaka, do na tay daghan usahay nga mga problema nga ginatubang, pero dili nato tugutan nga kining kabalaka o mga problema o kahasol pipila ka mga sirkumstansya nga usahay mo divert sa atong attention gikan sa pagtanaw nato sa atong misyon. Dili nato tugutan nga kining tanan makakuha gayud sa atong focus diha sa pagserbisyo sa Ginoo. Ang kaaway maning kamot nga baldako niya ang buhat, pinaagi na lang sa nagkalanlain nga mga pamaagi. Pero hinumduman nato mga kaigsunan nga gusto sa Ginoo nga we have to carry on atong dadon kini nga mensahe ug ipaabot alang sa tanan nga mga tawo aron nga sa iyang pagbalik ang tanan mapasidan-an na ug ang tanan muhimo sa pag-atubang sa mga resulta sa ilang gibuhat karon dinhi sa kalibutan maayo man ang daotan. Kini akong buhi nga pagampo.